Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Paglabay sa pipila ka adlaw mipauli si Jesus sa Capernaum og gidungog nga siya diha na sa ila. Busa nanugok ang daghang kayong mga tawo ug tungod niini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan bisan gani diha duol sa pultahan. Ug samtang si Jesus nagwali sa mayong balita, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan sa upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo wala sila makaduol kang Hesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayud ni Hesus ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Hesus nga dako kayo ang ilang pagtuo kaniya busa miingon siya sa paralitiko, anak ipasaylo ng imong mga sala. May pipila ka mga magtutulo sa balaod nga naglingkod dito og nakaingon silang kaugalingon. Ngano nangahas man siya pagpasipala sa Dios, walay tawo nga makapasaylog sala kundi ang Dios lamang. Apa nasabot dayon ni Hesus ang ilang gihunahuna busa miingon siya kanila, nganong naghunahuna man kamo sa ingon, hain may sayon ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na o ang pag-ingon, bangon dadang imong gihigdaan og lakaw. Karon ipaila ko kaninyo nga anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo og sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon, dadang imong gihigdaan og pauli sa inyo. Samtang nagtanaw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gialsa niya ang iyang gihigdaan og midali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tao, gidayeg nila ang Dios, og sila miingon, sukad masukad karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ng Ebanghelyo karong adlaw, Enero 17, pista karon ni San Antonio Abad or Saint Anthony de Abot, ang patron sa hamili nato nga lungsod sa Carmen, the land of the Chocolate Hills. Ang Ebanghelyo karon is the healing of the paralytic. No, dahil sa katawo nga na-paralyze, na tungkay di sila makaduol sa Ginoo, tungkay nagpunsisok ang mga tao ga gidadyungan si upat ka tawo giukab nila ang atop sa bahay. Aron siguro gyud sa mga tao nga si Jesus maka-entertain sa maong paralytic man og iyahang maayo. Sa may pamalandong nato sa ebanghelyo karon. Mga igsuon, ang gift of healing nga gikan sa Ginoo usahay sa atong kinabuhi, moabot na nato pinaagi usab sa mga tao nga moy magpahiluna nato, no? Kabantay mo? Ang usa ka tawo nga paralitiko man siya mahimo siyang kaugalingon kay di man siya makalakaw, di siya makatindog, di siya makabangon, di po siya makasulti. Kinsa may gadaniya ang upat ka tawo. Ang upat ka tawo nga moy gadajong niya aron makaduol siya sa Ginoo. Kining upat ka mga tawo gahulagway kini sa community nga diin ang maong paralytic man ay sakop sa komunidad. Mga tawo nga hingtuo usab sa healing power sa Ginoong Hesus. Ingani ba dyan po sa itong kinabuhi mga igsuon? Ang gift of healing, whether physical or spiritual nga madawat nato sa itong kinabuhi, dili ra natungod sa itong kaugalingon. But na mga tao nga mitabang nato, mialayo nato, mialalay nato, mipahiluna nato, or gaampo para nato, nga girepresentahan aning upat ka mga tao nga gadayong sa maong paralitiko. I hope nasabtan ko sa akong punto. Kung wapan ning upat ka tawo nga maoy ga alsa sa mga paralitiko, di siya makaduol sa Ginoo tungod sa kadaghan sa mga tawo nga nagpunsiso kaniya. Ingana pod sa atong kinabuhi. Sa mga panahon nga maluya kita, sa mga panahon nga maparalyze kita, sa mga panahon nga nawad-an ta kusog, sa mga panahon nga nawad-an ta kadasig, nay mga tawo nga moalsa nato. Nay mga tawo nga mobitbit nato, nay mga tawo nga naghatag nato kusog aron kita makaduol sa Ginoo. Kinsa man ang mga tawhana, ato mga ginikanan, inyong bana, inyong asawa, inyong mga kauban sa cluster, ato mga kauban sa parokya, ang mga pare, mo na mga tawo, daghang mga tawo ang nagpalibot nato nga moy moalalay nato sa mga panahon nga kita di makalihok. O sa mga panahon nga kita way kusog o way umoy ani kinabuhiya. It's the community that could be of great help aron kita mahiduol sa Ginoo. Mga ayaw kalimti ito mga tao nga nagsakripisyo. Ayaw kalimti ito mga tao nga nagasikaso. Ayaw kalimti ito mga tao nga gahago o gabudlay aron kita mahibalik sa naanda natong panglawas, nahibalik sa naanda natong kusog og labaw sa tanan, nahibalik og naiduol kita sa Ginoo. Angay usab sila natong pasalamatan.
Kay ang paralitiko way mahimo og apat o upat ka tawo nga may miukab sa atop ug mitunton sa paralitiko aron inig daus-us niya ma-entertain siya sa Ginoong Hesukristo ug tungod ni ana naayos siyang nahibalik yang naandang panglawas. Karon kinsa man mga tawhana mga igsuon ang kanunay mialalay nimo ug nato diha sa mga panahon nga kita nagmaluyahon. Iampo na pasalamatin na ayaw nagkalimti kay dako sila gikatabang kanato aron mahibalik ang atong naandan nga kahimsog lawas ug kalag. Daigon ang Dios angay nato isang pasalamatan.